Lapu-Lapu. Kung nganong gitawag nga Stairway to Heaven, kini ang atong sayran niining report. Sa luyong bahin sa simbahan sa Opon, diin nahimutang ang imahin sa mahal nga Berhen, ang hagdanan padong sa pantalan Samuel Osmeña. Gipintalan ang mga ang-ang niini sa nagkalain-laing mga kolor nga sa unang tan-aw murag branding sa historic resort city sa Lapu-Lapu. Apan rainbow diay kuno kini isip simbolo sa LGBT community. So, ang kani ato is ang stairs, which is nindot pud kaayo kay kung tan-aw nimo gikan sa ubos padong dito sa taas, makita nimo ang Birhen sa Regla, which is the national shrine na ni siya karon. Ang kaning stairway manggod ni siya, gi-create ni siya also to boost the morale of our LGBT brothers and sisters within our community and also representation na siya na ang poblasyon pohon himuon natong the most LGBT friendly barangay in Lapu-Lapu City. Gipasabot sa mga opisyal nga simbolo kini sa pagrespeto sa LGBT community. Patas ang tanan, makultura man o relihiyosong aspeto, managsama ra, ilabi na sa gender equality. Pero dili sa gyud nato kalimtan ang atong mga kaigsuonan. Integral part of the community ning mga LGBT nga mga tao. In fact, kani sila karon nagtabang sa barangay in terms of training, livelihood trainings. So, as a way of saying thank you and recognizing them, so mo ni atong gibuhat karon. Poblasyon for equality, equity, diversity and security para equal protection of ma-implement jud ang human rights para sa tanan.